Tuyok. Dito ka na safe kung pagtuyok. Sa ika 17. Ito ma. Mulai chok. Black, backward black. Forward yung tail. Go. Black. One, two. Balik sa number 8. Yes.
Ito.
na. Very good, very good. Kabalo naman mo sila lang. Kabalo naman ako pupunta. Pupunta na ako ng inuwan station na. Okay. Okay. One. Okay. Kantiin na ko kani ang sahon na ko. Yan. Yan yung request. Okay. Again. Okay. One. Atras. Okay. Hey. Ang tawa, Sir Fredo. One. Then. Yan lang ang close katapunan sa tuhod. And look straight. Ang hawa, bilog gana. Ang kamot, bilog ana. Ang kamot, Bika gamay mong tail dito ya. Sa katil, yan ang dito. dalaw, bigat sa tuhod. Okay? Then pan. Ayaw, bilog. Then, front. One, two, yup. Sa kamot, tuyok, libor, black, pan, pasaan, black, pan, sikyon, dali. Hey, taruh na yung linya. Two. One. Body. One. Three. Bend your leg. Pila ko naka-arma humay ko. Depende. Pili ba ka na? Pila ka arma libat? Dugay. Sa full charge. Kaya tilo alam, umana. Agad siya yun. Five. Siya yun? Siya yun? Sige sa. Seven. Ito. Yeah, eight. Nine. College, national. 10, 11, Laro kayo sa video si Jan gawin na. No? Sa black. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129
dyan, gaguko siya. Ang last mo, sila 1, 2, 3. Hinay ng last. Ha? Okay. Pili mo sa katapusan. Start. Balik ako sa card, sir. Come on, hey! One, 2, 3, 4, 5, 6, straight, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3. Okay. Break. Three. Okay, by the number. 1, 2, 3, 4. Ready na, don't straight. 5. Riel. 7, 8, yeah. 9. Oh, dahil dito pa lang pupuyog sa number 9. Okay. Tugay na lang po eh. Last year pa ka. Okay. 10. 11. Oh, Chloe. Ikaw yan po'y mali. Ariel, Tel, bali. Mali. Bali ang Tel, Ariel. Naway tumangan. Seven. 8. Bata, mangan, sumay. Tanaw ko sa sumangan, no? Rina, tanaw din nila. Ha? Kaya yung tanaw na, ha? Oh. Joy! Hey! Ariel! Hey! Nakulit yung kabalong tuyok sa number 9, ha? Remember your mistake. 1, 2, 3, 4, 5, 7, you have 8. 9, turn at the back, 9. Turn at the back, turn at the front. Again, 8. 8. 9. Turn sa likod, Riel. Again.
Sagod na yan. Okay, una sila tuyo. 9. Come on, 9. Oh, Bali na. Bali na gapon ka. Ayel, bali na kayel. Hindi ka dula. You didn't turn. 10. Oh, stay na po. 11. You turn. Bali, til. 15. Kuya. Yun kata 3. Up to 3. Ayel. Diri sa. Diri sa. Sit down sa, sit down. Ayel. Ayel. Kisa na yung sa kabata gani? Kisa yung sa kabata gini? Yung kisa na yung sa kabata. Tawag gani sila. Kisa na. Shh! Ayel! Hey! Diri mo, diri. Shh! Be, diri na mo kay... Ay, mo dito. Be, kami yan, kami yan. Just stay here, yeah. May go mo dito, pati dito. No. Sila oh. Shh. Tonduha ba? He was playing. She is playing. Stay here. Kaya may go ka dito sa mga pati do. To, nag-kick sila oh. Pusog kaya ang kick. Very strong kick. I'm not my friend said I have to play. Don't play there. Okay, I may will go. play. I will play. No videos. Okay.
Ay, wala man ta. 4, 1. Ako. Ay, Kung saan ka grade? Grade 1. Grade 2 ka sunod. Wala na tayo kagayari yan sa katuig. Ari yun ako, ako rin buot. Ano, agad. Sige lang, wala na may tao dito. Kung dako nga bata, asa lang ito? Wala mo lagi, laki. Kung dako pod. Lagi ito itong dako na ba doon? Oo, ito isa. Hindi, hindi. Sa mga sila, hagot. Classmate nila. Oo, wala man. Brenna! Hali mo diri, hali. Brenna, mag-anak na imo.
Ariel. Kuya, oh. Smart na kailang taon mo kata, oh. Smart na guys, kuya. Ilan to diri? Inaog na lang sa kamot ya. Lima lang pa ko. Ha? Yung kata. Lima na? Sa iyo ang sagot. Oo. Ingani man ang sagot. Oh. Wala ang sagot. Sorry po. Moro man to ilisan ang dalaga ninyo moro man ang dagan ang katura ang forma ra may ilisan. Ay ra man gyapon imo ang Tulog pa din.
tulo ra na iyang gikuan. Pero sayo na lang ang kuan, sayo na naman ang 4. Karon 5 na. Dali raman sayo naman. Usa ka nervous ko. Ay, rago ka nervous ko. Yaw mo. Hey, Yel, you stay here. Oh, good. One, oh. Brenna, oh. Hey, Yel. Shh. No. Shh. Shh. Hey, Yel. Hey, Yel, no. Tara, kuha dito, Tats. Laki. Ikaw, Gong. Ikaw api dito, Gong. Senior sila ako dili. Undang na ka. Hey, Yel. May go ka, oh. Oh, tumba ka. Road. Oh. Oh, to dito lagi. Oh. Terus. Wallahi.
Mali. This time, Listen. Eh, sige, lantaw rin ako. Pwede na, pwede na. Oo, pwede na. Si kuya raw siya rin ang gulat. Okay, kuya to pa. Hey, El. What are you doing? Black.
Kayel, may go ka diha? Well, ilan na pa area ano ilang gamit di ay di ba siya? Oh. Ah, gini. Di maigo ka ha. Nakakuha na sila, wala pa na sila. Ah, katinda. O sila ka na sila, wala pa. Ajo yung jurat. Tembak. Wala pa. Oh. Ya. Hari lagi sah. Bentar pukul yang aku. Yes. Oh iya, rata. Yen, magbong ka dito. Sit down dia.
Sumbag kaya, sumbag. Kuya, imuni.
yun. Yeah, you listen.
Left. Hey. Left. Left. Hey. Hey. Kamu beri. Hey. Hey. Again. Right ang inyong deliver dyan. Right. Ha? Hey. Slowly. Hey. Hey. Okay, up. Go. Balik. Klaro ang pag-vlog, ha? Vlog. Vlog. Pass. Okay. Hey. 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 Pass. Yeah. Hey. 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 Stop. Bali na ka, kuya. Hey. Hey. Relax. Hey. Stop. Again. One step at a time. Na. Bata pa ka. Onsa ka, mabot ka sa 4? 5? Oy. So na ilan tani? Kiri. Listen, kuya, listen.
Ay, siglan to na ko. Ayan, si Tanang Papa. Sob. Ano binakon siya? Ah, okay. Ang bugoy. Ah, yung laki? 15 days pa yan. Wala? Ika 15 days pa niya. Pero, ay na. Siyempre. Saan lang mo sila? Diba? Ginoo ko.
One. Ayaw. Ako rin ni-refilan. Yun na! Peace! Asa chinilas yung gawin pa? Oo, kaya Parang ako chinilas. Wala ko ka.
agi man itong ganyan itong mga tulungan. Sa senior food na service, di ba katawag sa inyo ah? Kanang Praga. Agi ka ng buyan. Ilan? Okay. Taas, taas. Yeah, so. Pagputos ako sa wala na ako ng kabalo. Sige na. Hehehe